Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Niyan usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gyapon ni ining ubos ninyong alagad sumong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, padayon gyapon ta sa atong pamalandong, no? Uban na sa pagpahinumdom sa matag usa kaninyo nga mga naminaw karon o kinaot nga kining atong pamalandong o kanang pagpahinumdom sa matag usa kanato, dili lang ni taman nato nga mga naminaw, kundi ato po ning ipaambit ngadto sa uban. Kay kining atong gitinguha, wa may lain, ang usaman katinguha nga kitag yung tanan nagtinguha niini. Nga magkabaton kita o mga mulingkod sa rindas pangagamhanan nga maayo gayod o kasaligan o magbuhat gayod sa angayang buhaton nga makapalambo gyud sa atong katilingban, mabarangay man, ma-syudad, probinsya o sa tibuok nasod. Ang pilion nato karon mao man una sa nga tanan kining presidente. Ang iyang pagdumala nga tibuok yun nasod, ang iyang pamuno. Dayon lahi po ng sa barangay, wala pa'y barangay kay human naman. Senador, congressman, mayor, o sa probinsya, no, sa syudad, o gobernador o mayor, no? Okay. Kining mga posisyon na atong hinumduman nga ang lantawon yun sa matag muhupot aning mga posisyon na dili gyud nato kalimtan nga kanang duha ka aspeto sa tao ba sa may gitumbok nato ato naman niskutan kagahapon in partial nga ang tao kita tibuok ta sa kalag ug lawas, dili kay lawas lang, nagyoy kalag. Mao bitaw nga pamulong nato nga ang usa ka maayo nga kandidato concern o maghuna-huna gayod sa dili lang sa kinabuhing lawas nun sa tao nga iyang pagaserbisyuhan, kundi concern usab siya sa kalagnong kinabuhi sa tao. Buot ipasabot ang maayong kandidato kung unsay iyang himuon nga serbisyo sa iyang katawhan, kinahanglan nga ang iyang serbisyo
nga ihatag o ipakita ba isip modelo o isip nangalagad no diha sa iyang katawhan nga kinahanglan dili mo conflict, dili masupak ba sa kinabuhing kalagnon o espirituhanon sa tao. Kay ang tao gakinahanglan mangyod anang duha nga mahimsog ang iyang kalag, mahimsog pud ang iyang lawas. Ang posisyon sa panggobyerno sa tao sa ato ng nasayran nga ang iyang tahas ani o ang iyabang inuntalang field mo kana sa may tawag ani kaning iyang concern siya sa kinabuhing niya diri sa kalibutan kanang buot pasabot kinabuhing temporal o kinabuhing lawas nun kay moagi pa man gyud tag temporal nga kinabuhi kining diri sa kalibutan. Mo nay concern sa mamuno diha sa panggobyerno sa tao, whether presidente sa nasod o magobernador man o mayor o konsihal o mo na ang concern sa kinabuhing temporal kay diri pa man sa kalibutan. Unya ang concern pod sa kining kalag o espirituhanon ang in charge pod ani kining pangagamhan ng Diyos noon kanang pangagamhanan diha sa simbahan. Mao na nga kadto galing principle nga separation between the church and state ang atong baruganan sa lamdag sa kahitasan ana dili gyud na kanang gitawag nato og kana bang tibuok kanang separation between the church and state dili gyud nato na siya sabton nga hingpit o tibuok kay ngano man kinahanglan man gyud magtambayuyungay duna bay harmony dunay unity o panag-amigo o adunay panagtakdo ang pangagamhanang Diyos nun o espirituhanon o kining pangagamhanang niapas kalibutan kining temporal. Kay ang sa simbahan mo man ay concern sa kalag sa may kuha na concern sa kalag nga ang kalag unta makabaton og salvation. Abot pasabot ka ng kinabuhing eternidad. Mo man na. So naa diha ang kasayuran sa simbahan kung maghisgota og faith and morals. Sa pamatasan, faith and morals nga ang tao kinahanglan mahulma ang iyang morality para ang iyang relasyon sa Dios maayo og therefore maluwa siya sa adlaw sa paghukom bot pasabot for eternity reason nga ang tao mamaayo iyang relasyon sa nagbuhat sa kalibutan, relasyon sa Dios. Mo nay concern sa simbahan. Og ang Dios mo bitaw nga nagpili gyud og mga tao no pinaagi ni Kristo katong iyang pagtukod og simbahan o iglesia niya ang gihimon niya mga opisyalis, mga apostol katong unang katong mga apostol. Then doon na po yung mga sumusunod nga sa ato nang natun-an mao na mga obispo. Unya kini sila mga obispo kining nasa simbahan mo ni in charge sa moral teaching. Mo ni mutudlo unsay sala unsay dili. Para nga ang tao magkinabuhi nga makalikay sa kanang sala. O kining gobyerno sa ato nang natun-an nga gitugot ni sa Dios para nga mutabang sa kinabuhing temporal diri sa kalibutan. Usa man ang kinabuhing temporal kanang manginabuhi for example sa ekonomiya unsaon pag padaghan og trabaho nga aron ang mga tao makabaton og trabaho. Mo ni kuan in charge mo ni gimbuhaton sa gobyerno. Although ang simbahan labi na og daghan po siya og kana bang pundo
Okay, ang simbahan dili man pod ingon nga detached na gyud sa material ubot pasabutan ng kwarta kay ang simbahan mogamit man pug kwarta, di ba? Diya sa unsay mga proyekto, for example paghimog mga simbahan. O dayon doon na po'y mga church workers. So nagkinahanglan po doon na po'y sweldoan, di ba? O kinahanglan. So kung ang simbahan pod naa pod siya igong salapi nga ikatabang sa kinabuhing temporal o lawas nun, munang doon na po'y kanang gitawag og mga hinabang. Labi na sa mga nagkinahanglan. For example, nasunugan, o gibahaan, o gilinugan, o yun na. Ang simbahan, kung naapot siya ikatabang sa kinabuhing temporal diri sa kalibutan, munang magpadala po siya mga relief goods, di ba? As well as, ang gobyerno, kay mo mangyud po na'y concern sa gobyerno kanang kinabuhing temporal amo hinabang ugot sa panang naa. So kana og imo lang timbang-timbangon ng duha, so dapat gyud magtabangay gining simbahan og kining gobyerno sa tao, dili gini magsumpaki gyud unta. Mao bitaw nga ako si Veritas mo kuan jud ko musugyot jud ko ninyo unta nga kini pong pagpili nato og tinuhuan o relihiyon, ayuhon gid po nato, dili gid taba kana bang basta-basta o magpataka na lang. O nga naman, kay naamanggoy mga tinuhuan nga dunay sambog tawhanon ang mga pagtulunan. O kana muna ni lisod-lisod bitaw kay kung maghisgot po tag panggobyerno sa tao, ang panggobyerno sa tao dili manggod kakita sa unsa gyoy tinuhuan nga katug yung tinuod yun nga iya sa Dios. Kay kung maghisgot po tapog simbahan gud o tinuhuan, duha ra man yun either tinuhuan nga natukod nga kabubuton sa tao o tinuhuan nga kabubuton gyud sa Dios. Unya kini ra bang tinuhuan nga kabubuton sa Dios, usar ra ba yun Kay katong pag-ari ni Kristo, gatukod siya simbahan, usar ra man. Di ba? Tuningon siya ni Pedro, tukuron ko ang akong iglesia o simbahan o sa laing hubad. Singular, akong iglesia. Muna iyang gitahasan sa pagpanudlo about faith and morals para makabaluta kita mga tao unsaon pag kabot-an ng salvation, makadangat sa kaluwasan. Sumoni ang simbahan concern sa kalagnong kinabuhi sa tao. Then ang sa gobyerno pod mao nang gitugot sa Dios nga naapoy gobyerno sa tao nga unta mutabang liha sa kinabuhing temporal sa tao. Sa buhi pa ang tao nga niya pas kalibutan. Mao na nga ang maayo nga politiko dili maglantaw lang sa kinabuhing temporal sa tao. Buot ipasabot maghuna-huna pod siya sa kanang kinabuhing kalagnon sa tao. Nga pag-ingon sa simbahan nga dili maayo o sala ng mupalit og buto. So kana concern po na sa politiko kay iya pong lantahon iyang kinabuhing espirituhanon. Kay kung ibalig o kung mupalit siya buto, bot pasabot, mamiligro ang iyang kalagnong kinabuhi sa politiko. At the same time, katong mga tao pod, mamiligro pod ang ilang kalagnong kinabuhi kung ibaligya nila ang ilang buto. So both, ang politiko nga mopalit o ang kanang butante nga mobaligya sa buto, namiligro ang kalagnong kinabuhi sa matag usa. So dili maayo ang politiko nga mopalit og buto o dili pod maayo ang usa ka butante nga ibaligya ang buto. So bot pasabot, ang maayo nga politiko dili gyud mo palit og boto. Bala mapildi siya. Basta sa tinarong gyud ang iyang pag-apil diha sa natad sa politika o eleksyon. Inana kay sa atong pagtuog itudluan man pud ta og kanang gitawag og mudawat ta og unsay naaran nato. Nga mudawat pud tag kapildihon kay dili man maayo nang dili ta mudawat og kapildihon. Di ba? So dili gyud maayo nang
imo lang gustong kabuton ng usa ka posisyon sa di gyud maayo. Nga naman kay sa ato nang natun-an sa miagi natong tulumanon, mark of the beast man na. Katubang unsa man ang mark of the beast, ang simbolo anang mark of the beast mo ng numero nga unom ka 666, pero simbolo ra na siya, dili na sa kanang literal nga butangan yung number 666. Simbolo ra ng 666 sa mga buhat nga daotan o sa kadautan. O ganang pagpalit og boto, buhat man na sa kadautan. So mo na mark of the beast na. O dayon ang unsa tong simbolo nga gigamit anang namarkahan ka anang mark of the beast. Atong usbon ha, atong klarohon nga dili na siya literal nga markahan yung 666 imong ulo. Ang pasabot anang mark of the beast, matatakan ka ana kung kana bang mubuhat ka o dili mao o dautan. Oh, nya gihulagway pagali diha sa pinadayag 13 nga walay makapamalit o makapamaligya gawas mamarkahan ka ana. Unya, simbolo ra ng marka lagi. Ang pagmarka, gihulagway di as pinadayag nga patikan ang imong tuong kamot og agtang. O, patikan ang imong agtang og ang imong tuong kamot. Ya, ang uban ra ba magpataka ra ba na ra ba'y tinuhuan nga ilang pasanginlan ng panguros nato kay manguros ko no mupatik man sa agtang. Out of context na kay ang panguros ang mupatik ang tuong kamot man sa agtang unya kanang mark of the beast diha ang pagpatik ang agtang man mo'y patikan og ang kamot tuong kamot so dili na panguros unya ang ipatik pod sa panguros sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo so dili na panguros ng mark of the beast. Bantay mo kay naarbay tinuhuan nga sagulan og binuang ng ilang pagtulunan nga daghan ra ba pong mutuo. Basta dili ka bantay. Kana ko ng mark of the beast panguros ko na kay ang panguros ko mo patik mangud sa agtang. Pero wala giayo og sabot kay out of context dili biyatan ng pagpatik patik sa mananap o kanang patik nga dili mao o dautan. Klarohon na to na kanang nasa pinadayag 13 ang patik diya sa mananap nga mapintas ang patikan ang agtang ug ang tuong kamot. Oh, mao na dayon kanang panguros ang ipatik diha kay sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo ana unsaon nimo ug imong pasangilan na panguros na layo ra kay na. Oh, unya matud pa sa mga teologo nga Katoliko, pipila ka mga teologo nga Katoliko moingon nga kanang simbolikal nga mga pulong di as pinadayag nga kanang pagpatik kuno sa mapintas nga mananap mao kuno na ang mga tentasyon sa pagbuhat og dautan. Unya ang patikan ang tuong kamot og agtang. Unya kana kunong pagpatik sa agtang mo nay but pasabot pagtintal sa pagbuhat og dautan. Oh, muna yung pagpatik. Kung mapatikan ka sa agtang, but pasabot ni sanong ka sa buhat nga dautan. Unya, kung buhaton na gyud nimo ang buhat nga dautan, but pasabot na patikan ang imong tuong kamot. Kay kanang tuong kamot god nagpasabot mo na siya og buhat, action. Kay kasagaran go nato tuuhon man. Tuuhon mao na nga ang tuong kamot nagsimbolo na siya sa action kanang buhat. Subot ipasabot kung ang tao musanong musanong sa tentasyon, but pasabot napatikan ng iyang agtang. Dayon kung buhaton na gyud niya ang tentasyon, but pasabot napatikan ng iyang tuong kamot. Muna symbolical words na kanang naas pinadayag. So mao na nga ang maninintal ang yawa man gyud, mao man gyud mananap nga mapintas gyud nga nagpaluyo. Unya iya man pong gamiton ang tao sa pagtintal. For example, panahon ni Emperador Nero sa unang siglo katong galuto sa mga unang Kristiyanos. O mo man to, grabe kay to ilang tentasyon sa mga Kristiyano kay pabiyaon juga sa imong pagtuo. Ug musanong ka, but pasabot na patikan ka.
Unya ang yawa mo gyud untay mo patik pero gamiton ra po niya ang tao sama sa usa ka emperador nga pagano. Na karon kining atong eleksyon ang gamiton nga instrumento sa demonyo pod kanang mga politiko nga dili maayo nga ilang mga pamaagi. Di ba? Prasaan ang pagpabalit og boto. Oh. Di ba? Kinsa may politiko nga sa iyang conscience mo ingon nga sakto iyang gibuhat. Wala. So, kung mayong kag palit og boto, ang imong konsensya klaro gyud ang dayag nga dili gyud na maayo pero imo lang yung buhaton nga naman aron makadaog ka mo man yun na imong tumong kay kaya man imong mopalit. Di ba? Oh, kaya man imong mapalit so imong buhaton bisag kabalo kang dili na mao. Unya gihulagway na diha sa pinadayag nga walay makapamalit o makapamaligya gawas nga anaa ka ni anang patik. Unsa may bot pasabot ana? Huh? Ang bot pasabot ana nga kanagong pamalit og pamamaligya bot pasabot na panginabuhi. Oh. Panginabuhi man ang mupalit ka, then mubaligya ka. O mo na, commerce. O. Buot pasabot anang dili kuno ka, buot pasabot anang walay makapamalit o makapamaligya, gawas kung mapatikan ka na, no? Kanang patik, sa mananap ng mapintas, ang buot ipasabot ana nga, dili kuno ka maka-earn, o dili kuno ka makakwarta, o mabuhi, kung dili ka magpatintal sa buhat nga daotan. O di ba? So, pwede nga ang politiko maigo ra pud ana kay kanang anong gusto man anong mupalit man siya kay mo earn siya. But pasabot gusto siya mo daog. O, di ba? So, igo ang politiko nagamit siya sa yawa anang pagpamatik o pagpanintal. Di ba? Dayon ang tao pod o ang butante pod nga mubaligya siyang boto maigo gihapon anang mark of the beast kay nganong ibaligya man niya ang iyang buto. Wa may laing tumong para makakwarta siya. Di ba? No, na og inig kung musanong ka ng tentasyon nga ibaligya nimo ang imong boto para makakwarta ka, bot pasabot nanginabuhi ka pinagi sa pagbuhat og di mao. Mo na bot pasabot nga napatikan ka sa imong agtang og sa imong tuong kamot nga naman kay misanong man ka sa maong tentasyon og imo pagyong gibuhat kay imo magyong gibaligya imong boto nakakwarta tuod ka nakapalit tuod kag bugas nakakaon ka pero sa dili maayo nga pamaagi mark of the beast. So mao ni karon pahinumdom sa atong mga politiko o kitang mga tao nga kung ibaligya na atong boto, ang ato dayong giunahon na ang temporal ra nga kinabuhi. Kay kanang kwarta nga gihatag para ra man na sa atong ipalit og bugas o makaon para mabuhi ta. So for temporal. How about ang atong soul, ang atong kalag? Imbalanse kay murag ato ramang pabusgon ang atong lawas, unya ang atong kalag sugot ra tag ganiwang o dili himsog. So dili ka maayong mo ang tao nga ibaligya niya ang iyang boto wala dili siya matuod nga nagmahal sa iyang pagkatao sa iyang kagalingon. Ngano man kay sugot ra man siya dili himsog iyang kalag basta kay mahimsog ang iyang lawas. Ang usapod ka politiko kung mopalit siya boto iyang pahimuslan ng kahuyangon sa mga tao na mao gihapon. Ang gihuna-huna sa maong politiko ang iyarang kaugalingon. Nga makadaog siya. Then ugon sa pa na iyang mga personal interest kung makadaog na siya. Dayon wala pa gyud siya galantaw sa kinabuhing kalagnon sa maong mga tao. So mao na nga ang tinuod nga politiko magtan-aw gyud sa kinabuhing espirituhanon o kalagnon sa tao kay naa man gikalag ang tao ug magtan-aw pud siya sa kinabuhing material kay buhi pa man ang tao naa pa man sa kalibutan. So karon kitang mga tao kung mamili galitag kandidato nga angayan gyud butuhan ang simbahan dili mo endorse og ngalan. Kay murag embarrassing pud sa ubang kandidato kung mag-endorse ang simbahan og mga ngalan.
Unya ang mga pare po dili pod sila pod suhito. Personally gyud kay dili man Ginoo ng mga pare. Munang dili po sila kasigurado gyud pod sa ilang tagsa-tagsa ka reflection kung kinsa gyud mga tawo nga pinakaangayan butuhan mo bitaw nga dili mag-endorse ang pare og ngalan sa kandidato. Ang i-endorse lang sa pare kanang unsay qualification sa maayong kandidato. O para saan nang moingon ng simbahan, ang angayan buhaton dili gid mo palit og boto. Kay kung ang kandidato mo palit og boto, but pasabot sugot lang siya nga mamiligro ang kinabuhing espiritual o kalagnon anang tawhana. O di ba? So mao na nga ang tinuod o maayog yung kandidato, di gid mo palit og boto. O di ba? O so mao na nga hinuon ang ato kong nabantayan ron na amang good puy kana bang kini murag nakuanan ni murag naanad na taan ni. Pero taphaw ra kaayo ba ang hinungdan reason na to? Namang giuban nga unya kay naaraman pod. Naaraman po'y kalambuan nga nakita na to sa politiko nga although mamalit siya og boto pero naaraman po'y kalambuan. Pero mao lagi unsa may atong palabihon? Ang temporal ra nga kalambuan diri ras kalibutan unya mamiligro ang atong kalag nga kinabuhi. Sabot pasabot magampo ta o magpahinumdum po ta sa atong mga politiko nga kung makahatag man tag kalambuan sa atong probinsya o sa ato bang syudad o sa ato bang nasod kung presidente ang atong posisyon, no? Nga dili lang unta pang kalibutan o pang material mo'y ato bang palambuon. I-apil nato ng kinabuhi sa mga tao nga kalagnon. But pasabot ang politiko gyud nga ang ngayan gyud butuhan dili magsupak-supak sa moral teaching sa simbahan. Kay ang expertise sa simbahan mao ang panudlo og morality. Unya niingon pagali si Pablo sa unang Korinto 3:15 nga ang simbahan o iglesia haligi og sukaranan sa kamatuoran. Mao na nga kana gali mga politiko nga bag-ingon sa simbahan bawal lagi ng kontrasepsyon. Naagali mga politiko nga magsupak-supak anang moral teaching sa simbahan but pasabot kanang kandidatuha dili gina siya maayo. O mao na kanang muingon ng simbahan ibawal na to ng kanang same-sex marriage, kanang divorce. Dili gyud magbuot ng politiko. Ngano man kay dili man niya expertise ang morality. So kung kanagali mga politiko magsupak-supak sa moral teaching sa simbahan but pasabot dili na maayo nga kandidato. Wa naman taigong panahon ugma padayon ta, no? Padayon ta ni ining kausa, no? So pahinumdum sa unsa man ang angayan natong tamdan sa atong mga eleksyon dili lang karong umaabot, no? Nga eleksyon kundi sa umaabot pa gyud musunod pa nga mga eleksyon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan diri sa Diocese of Dipolog, pinanguluhan sa atong obispo, Monsignor Severo Caermari uban sa mga kaparian, kini ang ubos ninyong alagad sumong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Beridas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Expedito Ilumba o Danilo Luod hangtod sunod higayon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag ni ining tanan,
Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.